Ang Cebu City Transportation Office kung CCTO nipahibaw sa publiko nga adunay mga karsadang pangsiradan sa duha ka mga dagkong kalihukan ugma kalabot sa kasaulugan sa Sinulog. Ugma pagahimuon ang Walk with Mary ug ang traslasyon o pagbalhin sa Santo Niño ngadto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Tungod niining mga dagkong kalihukan, nanawagan ang CCTO sa katawhan ilabi na ang manrabaho ug maeskwela nga mangandam kay adunay mga karsada nga sirhan. Sa mga alas 4 sa kaadlawon, ang usa ka lane sa Osmeña Boulevard dili paagian og mga sakyanan kay subayan kini sa mga deboto nga mosalmot sa Walk with Mary. Ug inig alas 8 sa buntag, sirhan na usab ang mga Dan Hacosalem, General Maximum Avenue, Goroldo Avenue, Archbishop Reyes ug Governor Cuenco Avenue alang sa traslasyon. Dulan sa 2,000 ka mga pulis ang ipangkatap ugma.